Happy Father's Day sa tanang mga amahan sa tibuok kalibutan. Og salamat sa inyong sakripisyo nga nabuhi mi. Sa akong amahan ug sa tanang mga amahan sa tibuok kalibutan, Happy Father's Day ninyong tanan. Salamat kay sa inyong kakugi nga pinaagi ninyo nabuhi ang atong pamilya. So sa mga amahan, ang akong nakita sa mga amahan, duha ra gid ka punto. Una kining gitawag og sacrificial mindset. Ang mga amahan magpakanaagod bisan og wala. So una kining gitawag og sacrificial mindset. Ang mga amahan bisan pag usahay maglain ilahang lawas, mo trabaho gyud tungod og alang sa ilahang pamilya, ilabi na sa mga anak. Kasagaran sa mga amahan dili na gani halos kapalit sa ilang kaugalingong gamit tungod kay gihuna-huna nila pag-una ang ilahang mga anak. Samot nagnadunay mga nag-eskwela. Usahay mga amahan, dunay pagbati nila nga gusto unta nilang mukaon og nindot nga pagkaon pero usahay mas gipalabi nila ang ilahang mga anak kaysa ilahang kaugalingon. Usahay nay mga panahon nga bisan kapoy kay ilaing lawas, mo trabaho gihapon mangalsa og bugat. Bisan over na sa ilahang capacity, kanang manglukdo og mga sinako, manglibor, mangmasa, mga panday, o uban mga nagbilar, nag-overtime, ang uban ni adtog mga lagyong lugar, ang uban ni abroad, nilayo sa pamilya, giagwantang kamingaw, kahingawa o kabalaka, tungod kay gusto nilang masuportaan ang ilahang pamilya. Tungod lagi kay sila mga amahan. Mao na itawag og sacrificial mindset. Bahalag sakripisyo para nila basta mabuhi lang ilahang pamilya, ila ginambuhat. Doon na gani mga ubang amahan tungod sa ilang sobra nga pagpangga sa ilahang pamilya, usahay mo sulod na lang og mga illegal nga mga trabaho aron lang gid makahatag og nindot nga kaugmaon sa ilahang mga anak. Di po nato sila ma-blame, pero usahay sayop ang ilahang gihimo. Ikaduha kining gitawag og invisible gestures of love. Kung makabantay mo sa mga amahan, dili kayo sila vocal, dili kayo sila expressive. Tagsara kayo mga amahan mo ingon sila mga anak nga I love you nak. Kasagaran dili kay ni madungog sa mga amahan, inon dili tanan. Tama po yung mga amahan nga mo express ani, no? Apoy mga amahan nga vocal gid po sila. Pero kasagaran sa mga amahan, dili kayo nimo madunggan nga inana ang mga pulong. Pero dili bot pasabot nga wala sila nahigugma sila ang mga anak. Dili gina usahay manggani naay mga panahon nga ipanghambog nila ang ilahang mga anak ngadto sa ilang mga kauban sa trabaho sa mga accomplishment nila sa ilahang mga anak. Ang mga amahan dili kay nimo makita, dili kay mabati usahay sa mga anak nga nahigugma ang ilang amahan nila. Tungod kay dunay mga amahan nga buntag pa sayo, nangatulog pa ang mga bata, nilakaw na ang mga amahan. Usahay pod pag uli sa amahan diri, wala na ang mga bata nangatulog na, mo pay pag-abot sa amahan. Ang uban binulan mo uli, ang uban tinuig, ang uban tagpila ka tuig yagwantang kamingaw aron lang masuportahan nilang pamilya. Dili bot pasabot nga wala sila'y paghigugma sa ilahang anak. Dili lang makita sa mga anak ang ilahang paghigugma lagi kay wala man nila nakita sa ilahang panimalay. Ang ilang pagpaningkamot nga wala makita sa mga anak gitawag invisible gestures of love. Dili bot pasabot nga wala sila nahigugma. Dili bot pasabot nga wala sila nag-care nato nga mga anak tungod kay wala nato sila makita. Dili bot pasabot nga tagsara sila muli, wala sila nahigugma nato. Grabe ang ilang sakripisyo tungod og alang sa mga anak. Munang saludo ko sa mga amahan nga nilayo ni abroad aron lang masuportaan ang ilahang mga anak o ilahang tibuok pamilya. So kaninyong tanan, Happy Father's Day sa mga amahan.